Hello mga ka-DJ, mga ka-listeners, kumusta na kamong tanan diha? O karon atong ipadayon ang laing sumpay ning atong sugilanon. Mga mata alang kanako ug salamat di ay sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Di ami karon sa dagat nangaligo mga ka-listeners, mga ka-DJ. O salamat ha sa inyong pagkanunayong pagpaminaw. Inutil na ko. Kinahanglan magbuwag na talara. Sweetheart, ayaw ko king na ini. Love ta ka. Mamatay ra ka ng imong love na ko. Kay butan ako. Unsa makamatanga sa pagka-nurse? Nganong mo kontra ka magin ako? Kay nurse ko nimo. Ug sayop ng imong una-una. Kung doon na may nagugsa sa nahitabo nimo, kana mao ikaw. Tungod kay wa kay hinungdan nga pagka-driver. Ikaw ang sad-an sa tanan! Ikaw! Kung nagtuo ka nga ako ang sadan, sige, patya ko! Pintor ko. Usa kinahanglan mo pintal ko. Pero, dili ka makakita. Oo, buta ko. Pero may kamot o may utok pa ko. Ang sama ni mas pagpintal. Ang imong mga mata. Mao ang mamahimo kong mga mata. Mga mata, alang kanako. Matahom ang kalibutan sa mga makakita. Apan sama nga ginatugan ka sa langit kung hakpon sa kangitngit ang imong kinabuhi. Apan bisan unsa kadulom sa palibot, aduna gayoy kahayag nga nagpahipi. Ang kahayag sa paglaom. Mga mata, alang kanako. Tagsulat Ginny Rica Vidal, Direktor Alex Repulyo Lara, Music Trifon Morales, Recording Editor Ariel Mancao, Soundman Aminidel Liara Nakorda. Dalit ka na to sa RMN Drama. Ang miyagi, kalit na usab ang unahuna ni Angela ug iya nang gihangyo si Frex nga ihunong ang auto kay manaog siya kay dili siya mo pakita ni Leonardo. Tungod ini nakapabor na si Frederick kung Frex sa pagtanyag og tabang kang Angela. Iyang gitaguan si Angela sa usa ka karaang bahay nga iyang gibandayan. Una pa siya mulaw sa ospital ug sa ilang panatubang ni Leonardo, siya na ang miasoy sa tanan. O karon ani ang sumpay sa tong sugilanon, mga mata, alang kanako. Ma'am, sir, daotang balita. Hay, si Angela! Sir, dili na mo ni si Angela nimo. Unsa? Dol-dol lang ang tabi ni sir, pero kalit na niya gipahunon sa kanan. Ug nanaog siya. Unsa? Unsa na naog? Palayo na kuno siya sa imong kinabuhi, Sir Leo. Dili niya gustong pakita pa nimo. Sa? Sir, doon na siya bukat nga rason. Unsa iyang rason, Frederick? Sa lalaki, sir. Lalaki? May lalaki nga may kuha ni Angela sa dapit nga akong gibilhan niya. Kinsa ang maong lalaki? Ako magkaila, sir. Pero klaro kay nga suod sila si Angela. Kay gihagkan sa maong lalaki sa live si Angela, sir. Gikuha og lalaki si Angela? Mao na, Sir Leo. Ug maong nadugay ko kay ako silang gisundan. Ay, unya, Frederick. Imo ba sila nasundan kung asa sila paingon? Nalipat ko, sir. Ma'am, kay nagtaksi man sila gud. Unya, nalinya sila sa mga taksi nga pareha silang gisakyan. Wala ko ba kabantay nila kung di sila muliko? Leonardo. Leonardo, kalma lang. May laing uyab si Angela? Kung ako'y pasultiyon, sir, sa akong nakita nga kasuod nila, may relasyon yun ang duha. Ganun mo man isulti ni Angela nako. Sir, basin
Sikreto lang nila, sir. Kung karon lang makunhon na ang lalaki nga, kuhaon na sa hingpit si Angela. Ganun na makakman si Angela nako. Leonardo, ni anang doktor, tangtangan ka na gyud sa bindahay sa imo mga mata. Panggawas mong tanan ba? Leonardo, Gusto kong bumbong ang una ko makita kung makakita man ugaling ko. Panggawas mo! Kumusta na ang pagtangtang sa bindahe sa mga mata ni Sir Leo? Ginoo, ihatag na pagbalik ang Sir Leo ang iyang pananaw. Aron di na ako mapalakan niya. Makalihok na siya sa kaugalingon niyang gusto kung makakita na siya. Malhuwi ka, Ginoo. Ihatag kang Leonardo pagbalik ang iyang kalipay sa wa pa kumuabot sa iyang kinabuhi. Manawag na unta si Frex. Ay, salamat. Huwag na nawagit siya. Hello, Frex? Daghan ko gindot na ibalita ni mo karon. Unahang pinakanindot, please. Milayas na si Angela sa kinabuhi ni Leonardo. What's up? Asay milayas? Nakahukom si Angela nga mubiyak na ni Leo. Nadlog siya mapakita sa nagkuba niyang naong kang Leonardo. Hindi good. Maayo kayo nang hitabo, ah. Unsa pa yung nindot nga balita, ha? Sige na. Nindot nga balita. Kay ako karon ang nagtago kang Angela. What? Unsay pot mo ipasabot, ha? Ako lang ang nahibaw kung hain karon si Angela. O tungod ni ini, mabuhat ko na ang tanan gusto ng buhaton kaniya, Lara. Tinood ka, Frex? Ikaw nagunit ka rin ni Angela? Oh, Lara. Ako na ang mukontrol ni Angela. Gikan karon. Tungod kay misalig siya nako. Ug ako lang kunuhay ang makatabang niya aron makatago siya gikan kang Leonardo. Maayo. Maayo kaayo. Kay nagkahuna-huna si Angela sa pagbiyak ng Leo. Klaro kayo nga nahadlok siya sa mahimong reaksyon ni Leo kung makakita na sa nasunog niyang naong. Kanindot sa kong gibati ka rin, Rex. Klaro na kayong atong kalampusan ni Ini. Ayaw na gibuhi ipa si Angela. Kay musod na ko pagbalik sa kinabuhi ni Leonardo. Nga dili lang niya mahibawan. Okay, sige. Ihinay ang muka ang imong mga mata, Leonardo. Oh, unsa man? Masudlod ko na ba ang imong inahan? Ayaw na, Dok. Gusto na ko maniguro. Okay, sige. Ihinay lang ang muka ang imong mga mata. Okay. Hinay lang. Ayaw yun lugura ang imong mga mata. Okay, kanan. Nabuka na yun di mo ang imong mga mata. Please, Dok. Pasudlan na si Mama. Nurse, masudla na si Madam Minerva. Leonardo, kumusta na? Ma? May nakita ka na ba, Leonardo? Oh. Nakita na nako si Mama pero Pero unsa?
Blurred ka, ma. Blurred ang akong pananaw, Dok. Normal lang ka na sa bagong naoperahan ni Nardo. Dili na yun mahibalik diya ang kaklear siya mong pananaw. Magpaayo ka pa sa mong mga mata, Leonardo. Mao nga likayan gihapon nimo ang pag-asang bugat, paglugod sa mong mga mata, o kinahanglan na magsulob ka na og clear eye shield nga may mo protect sa imong mga mata hangtod nga mamayos siya sa hinggit. Okay, congratulations, Leonardo. Likaya lang yun na to ang infection, ha? May eye drops kong iresita nimo. Sundalang unya ang instructions sa paggamit nini. Again, congratulations. Unsa kay resulta sa operasyon ni Leo? Makakita na kit ka siya. Dili ba kasi masuko na ako nga may undang lang kuglaw sa kontrabaho nga wagit manangit niya. Pero kinahanglan akong mapalayo na niya. Gawas pa kung makakita na siya. Di na siya magkinahanglan ako. Mao nga muuna na lang kong resign sa kontrabaho isip nurse ni Leonardo. Leonardo, unsay gusto nimong kanon karon? Gusto ko mo pahuway, ma. Pero kinahanglan mo kaon ka. Frederick, Sir? nakatimaan ka ba sa nahon sa lalaki nga may kuha ni Angela? Ha? Gamay, sir, gamay. Unsa iyang hitsura? Daot siya, sir, pero taas o may bungot siya. Leonardo, pasagdan na lang nato si Angela. Dili, ma. Ha? Unsay po itong ipasabot? Pasagdi lang una ko ninyo, ma. Nasuko ka ni Angela? Dili husto ang iyang gibuhat, ma. Leonardo, Nakatupod ko din sa sofa. Kangit-ngit na. Gabi naman di ay. Ang kahayag sa poste sa gawas lang ang naghatag o kahayag din sa suwed. Pasigaon ko ang suga din sa sala. Insap ka ang suga din. Ang akong bag. May gamay kong flashlight sa akong bag. Nainhapong diary. May nahapong gikan sa akong bag. Ang diary ni Esmeralda. Akong nada. Nasud ko din sa akong bag. Umanay ko makadaog ilisan. Kinilagay akong shoulder bag ang akong nada. Pangitaon ako ang switch sa suga. ating, naandam na ba ni mong tanihapon? Oo, ma'am. Sa ba nagisigahan ni mong lili diha? Ay, si Dong Leonardo, ma'am ba, naa sa loan sa may swing. Nagsige magkukinuktok. Naunsa man yung tawhana, eh. Nagmagulano naman noon nga nakakita na siya. Ay, nag-uol yun na siya, ma'am, nga gibiyaan siya ni Day Angela. Ma'am, manangit na ako. Nga mapaulil ako. Wala naman tingali mo ilakaw. Oh, sige, Frederick. Makapauli ka na. Salamat, ma'am. Nagpaabot man gud na ako akong mama sa bahay, ma'am. Magpalit pa kong pagkaon para niya. Oh, sige, lakaw na lang. Sa'yo lag ani ugma. Basid kung dunay mo lakaw na mo.
Sige, ma'am. Aras ako. Buutan nga pagkabatas, Frederick, ma'am, no? Husto ka ating. Ug swerte ta nga bisan hardinero lang siya, makamao siyang mo-drive. Sige. Atuon ko na si Leonardo sa loan ating. Leonardo? Bugnaw na din sa gawas dong. Suda sabay. Nganong iya man gibuhat na ako, ma. Ha? Nganong bibiya man si Angela na ako nga wag gani manamilit bisag gamay. Ug nganong ko pa siya musulti nga may lalaki di siya. Leonardo, kinahanglan dawaton lang nimo nga wala si Angela. Mawa lang ko makauyon siyang gibuhat. Ako sab. Wa ko magtuo nga makahimo si Angela sa pagbudhi nimo. Labaw pa siyang daotan kay kang Lara. Anak, kalimtin na lang sa Angela. Huna-hunaan na lang nga usagod siya ka nurse. Ug karon nga nakakita ka na, wa ka na makinahanglan sa iyang serbisyo. Pero misaad siya nga dili mo biya din hima. Usahay ang saad, anak. Mamugna lang aron pakyason. Busa, dili kita mo tuodayon og mga saad. Sama sa imong amahan. Ma. Sa diyang gikasal mi, misaad siya nga. Ako lang ang mamahimong babae sa iya kinabuhi. Nga ako lang ang iyang mahalon. Pero wa niya matuman. Mao nga, nakasabot ko sa imong kipati karon. Gisakitan ka sa nahitabo ninyo ni Angela. Gusto ko siyang sudyaan. Leonardo. Gusto ko makasulti bis katapos ang higayon, ma. Leonardo, wa na lagi si Angela. Dili na siya gusto mo pakita ni mo. May lalaki siya. Kana ang gusto kong iyang i-explain ako, ma. Giilad ko niya. Bakakon siya. Leonardo. Dako ning sa nga nahimo ni Angela nako, ma. Ug dili na ako sa mapasaylo kung dili may magasulti sa personal. Leonardo. Dako-dako man ning bayaw. O karaan pa gyud. Gigutom naman ko. Magpalit na lang tingali kong pagkaon sa gawas. Oh. May tao. Angela? Angela? Si Frederick di ay miyapot na siya. Frederick, di ara ko. Oh. Sorry nga, nadugay ko. Nagpalit pa kong pagkaon. Unsa man? Gigutom ka na? Okay pa man. Dali. Arati sa kusina. Bagdungan na nagkaon. Kain mo gawas unta ko. Ayaw na lang paggawas. Nagpalit na sa kog imong mga gamit. Huwag imong kailisan. Ha? Namalit ka na? Oo. Nagtago ka, dili ba? Busa. Dili maayaw nga magawas ka din eh. Kaya tingalig doon ay makakita ni mo. Huwag makareport ni kang Leo. Kumusta na si Leo, Frederick? Good news. Makakita na siya. Ha? Busa, dili ka na angay mapalakan niya. Kaya makakita na siya. Makahimo na siya sa pagatiman siyang kagalingon nga dili na magtinhangan og nurse. Ug hinigugma. Oh. Ayaw pang upaw. Mangaon lang ta. Aron ma-check nimo nga akong gikumpra para nimo. Makakita na day si Leonardo. Ugwa na siyang kinabuhi si Angela. So kinahanglang magplano na ako kung unsaon ko pagpadik sa kinabuhi ni Leo. Kanang dili to niyo.
ka ng aksidente kunuhay. Wa pa mahuman ang trabaho ni Angela nako ma. Leonardo, kalimti lang una si Angela. Kinahanglang mamaayo ka sa himpit. Kanang imo mga mata, kinahanglang mamaayo na. Aron makalihok ka na sa natural mong lihok sama sa una. Gusto ka ma. Kinahanglang mahingpit ang kaayuhan sa akong mga mata. Aron magkaplano ko sa sunod akong buhaton. Makabalik ka na gyud sa pagpamintal ining hikayon na anak. Dili pa ko ganahan mo pintal ma. Ayaw lagi padahas sa imong gipati. Unaha ang imong kaugalingon. Si Frederick tingali ang nanuktok. Ang akong mask, ako na ning itawid. Good morning. Good morning. Angela? Tangtangan na lang imong tabon sa naong. Ha? Ayaw ka bala ka. Dili mahitabong mahadlo ko anang kausaban sa imong naong, Angela. Frederick. Ikaw paghapon ang Angela nga ako nakitaan ug nagustuhan sa una natong panagkita. Ha? Ayaw pagliho ka. Ako mo tangtangan na imong mask. See? Tanawa ko. Kung nalain ba ko sa akong pagtanaw nimo? Frederick. Ang tinuod nga makagusto, Angela. Mudawat yun sa tanang apan siyang nagustuhan o ginigugma. Frederick. Sige, ato na ko ha. May pagkaon ka na diha sa ref. May maluto ka kung gusto kang maluto. Salamat. Ubay sa pa yan, Angela. Si Angela, kaganahan na kang mutanaw sa nalanay niyang now. Oh! Maayo kay kung muarte, Lara. Mitutok yung ni abisan ko ng tinuod. Lain na yung magtanaw siyang naong nga na-deform. So, happy ka na. Dako na kakautan ako, ha? Ayaw ka bala ka. Kung magkauli mi si Leonardo, hatagan ta ka sa tanan ni mong gusto, Frex. Uy! Saan, ha? Laki. Busa, hipusa lang yun maayos si Angela. Ipalayo yun siya kang Leonardo. O kinahanglang mupakita ka na ni Leonardo. Ha? O nga naman ko, no? Tungod kay nag-goal siya, nga nawaog kalit si Angela. Ingon sa dilit niya madawat nga may laing lalaki sa kinabuhi ni Angela. Unsa? Di ba tuon ako si Leonardo nga may lalaking misugat ni Angela? Mo nga wala kini mo pakita niya. Og naglagot siya? Mo ka na nakita ko, Lara. May hinuon. Mao nga kinahanglang mahipos yun ako si Angela. Aron dili ko mabuking sa akong gipanulti ni Leonardo. Mas maayo tingali nga patyo na lang na nimo si Angela, Frex. Unsa? Akong patyon si Angela? Hilo eh. Lara, kalma lang. Imon sa kong himong kriminal, ha? Puslan man nga naana sa imong mga kamot ka ng babayhana. Hipusa na lang na siya, Frex. Nagsamok-samok na lang na siya sa atong kinabuhi, di ba? Ako na'y bahala ni Angela, Lara. Ganahan pa kong magduwa karon. Unsa? Nalingaw kayo ko ni Angela. Tungod kay mituog yun siya, nga dili ako si Frex. Ug nga buutan kayo ko niya. Mayo na kayo artista, di ba? Bahala ka. Pero kung ako imong pabuton, angay lang itambog na sa dagat si Angela. Aron dili na siya makitaan pa ni Leo. Lara,
Ako na lagi bahala ni Angela. O ikaw, trabahuan na lang si Leonardo. Ipakita sab ang kamayong laki ni mong muarte, Lara. Unsa na kay kibati ni Leo karon? Nawa na ko dito sa ila. Aw, mapasaylo ra gyud tingali dayon ko niya. Kay di man gyud tinuod na uyab ni. Drama lang ang among relasyon ko nuhay. Pusa, dili gyud siya mainsulto ini. Nainsultos ko sa gibuhat ni Angela, ma. Leonardo, Mauna, ma. Nainsulto ko. Ug dili ko mahimutang nga maghuna-huna nga mipatuok ko niya nga tarong siya pagkababae. naunsa naman ka, Leonardo? Dili makaayo nimo nga masuko ka ni Angela. Kay nakaserbisyo sa tiyan nimo, nalimot ka? Lahi ang nahitabo sa una sa wa pa may relasyon, ma. Lahi sa mga kong gibati karon nga nahibaw-an na kung doon na sila ang lalaki sa iyang kinabuhi. Nganong iya man ang gibakak nako? Doon na sa ilawom nga rason. Kana lang ang ako na siguro. Ug ikaw, at man na ang hingpit nga kaayuhan aning imong mga mata. Aron makalihog ka na nga normal ug malingaw ka. Kalimti na si Angela, Leonardo. Angela? Nasukod ba nimo ang mga sinina nga akong gipalit para nimo? Oo. O gaom ra gid kay sa kong lawas ang tanan. Ay, tuod ay, Frederick, may kwarta ko sa ATM. Mahimo nga kuhaan nimo para akong bayad sa imong nagasto nako. No. Dili ko magbabayad nimo sa akong nagasto nimo, Angela. Ha? Nalipay kayo ko. Nga kauban ko na ikaw kanon, Angela. Frederick. Ug maayo nang mahibaw ka. Wa makatibhang sa kong gugma nimo. Kanang kadaot sa imong naong, Angela. Frederick. Konsumton lang ko nimo. Magplano na tayong tagkasal. Frederick, ako na nang hunahon og maayo, ha? Angela, mibiya ka na ni Leonardo. Angay lang imo ni nga timanon ang kaugalingon nimong kipati. Aro hingpit na nimo siyang malimtan. Ang tinuod. Mao na ang dako na kong problema karon, Frederick. Ha? Ang unsa? Kung unsaon ako sa pagkikalimot si Leonardo. Angela? Kung mao ka na, in love ang judiay ni Leonardo? Oh, Frederick. Pero, nagpalayo ka na niya, di ba? Ang ilang kalimtan na ni mo si Leo. Mao na akong buhaton karon. Tun-an ko nga malimot kang Leo. Unsa? In love si Angela kang Leonardo? Mauna iyang gisulti na ako. Kung nakita ko sab siya mga mata, na tinuod ang iyang gisulti. Kinahanglang puso na gina nimo si Angela Frex. Kuyo kayo kung mausab ang iyang huna-huna o mubalik siya kang Leo. Relax na lagi, Lara. Ako na lagi bahala ni Angela. Bantay bitaw, ha? Basin kun ka ng pagtinir ni mong buhi na ng babayana, mo na makapabulabog na tong tanan. Lara, ano kung sa kayo si Angela kung patyo lang? Nindot kay siya glawas. Pero bati siya now. Kanang naong, mahimo orang taptapan. Unsam ka. Ay! Kamanyak yun ni mo, eh! Unsam ka? Ikaw ano? Balik na lang sa kinabuhi ni Leonardo. Kana ang imo ang misyon. Angela, ganog imo'y maning gibuhat na ko. Imo kong gipasakitan, giinsulto,
Giilat. Leonardo, Lara, makakita ka na gyud ay. oh, magkakita na ko. Pero may pagka-blurred pa. Ngano niya ka? Sorry ha. Mibalik gid ko din sa inyo. Gusto lang kong makakita ni mo nga. Makakita na pagbalik. Og ni ako rin mga yung pasaylo ni mo og ni Angela. Ha? Nagkahukom na ko nga mula ka na balik sa gawas. O adto na mo puyo hangtod sa hangtod. Mga nahuna-huna ko nga mangayog pasaylo sa tanan kong nasadaan. Ilabi na gyud ni Angela. Dili na ka makapangayo pa sa ilo ni Angela. Kaya wala siya din eh. Ha? Uwa na din si Angela? Oh. Wala din si Angela. Musawa ka na'y kapangayo ano pa sa ilo. Mao ba? Hain man na siya. May kuyog og laing lalaki. Leonardo. Dili siya kasaligan, Lara. Leo, ayaw kaguol. Mas makaayo ni mga nailhan ni mong tinuod nga pulok ni Angela. Samtang wa pa mo makasal, di ba? Pero gusto paghihapon ko magkasulti, may. Unsa? Oh, tanawang yung resume ko na hain siya magpuyo. Husto ka. Kinahanglan matultulan ko ang pinuy-ana ni Angela. Salamat. Wala ko abugan ni Leo. Pero makalakot kaayo. Importante yun niya si Angela. Ma. Oh, Leonardo, gano? Hain ang resume ni Angela sa iyang pagpang-apply og trabaho nato. Ha? Resume? Kuan, tanawa ko no sa study room ni Papa nimo, basin tuan ako mabutang. Nga naman? Kinahanglan madumduman ko ang pinuy-ana ni Angela, ma. Unsa? Mga igala, dapiton ko kamo sa pagpamati sa laing sumpay nining atong sugilanon. Mga mata, alang kanako.